Luna diin nahimutang ang building sa Bureau of Fire Protection ug Land Transportation Office gipadeklarar ni Cebu City Mayor Mike Rama nga Ground Zero. Gamiton ang maong luna sa katukuran sa Cebu City Command Center. Ani ang report. Gimando ni Cebu City Mayor Mike Rama nga ipa-Ground Zero ang luna nga nahimutangan karon sa Bureau of Fire Protection ug sa Land Transportation Office diya sa Dan and Bacalso. Gamiton ang luna aron tukuran sa command center sa Dakbayan. The whole area will be medical arts, wellness, diabetes, lungs, cancer center, and we call it command center. Kano sa Mayor ma? Yesterday. Yesterday pala. No, they should know where to go. I told already Jerry Carillo, take charge. Gitahasan sa mayor si Attorney Jerry Carillo, ang Pangulo sa Cebu City Disaster Council, nga mopatuman ini. Matod ni Carillo nga gigahinan sa syudad og 2,800 square meters nga luna sa SRP nga mao'y balhinan sa BFP o sa LTO. Nagkauyo na matod pa ang syudad ug ang naasoy mga ahensya mahitungod nini. Sa higayon nga mapirmahan na ang deed of donations ug makalusot sa konseho, sugda na ang pagdemolish sa mga struktura. Gitugaan ni Attorney Carillo nga human sa clearing operations sugdan usab dayon ang multi-million pesos nga katukuran sa Cebu City Command Center. Naward na sa nagadaog nga kontraktor ang proyekto diin adunay 120 million pesos nga gahin sa unang phase lang. Andam tawag dito donation ngadto sa ilaha unya mo nang atong i-ground zero na diha transfer sila dito. Lay pagsupak ang BFP o ang LTO regarding this move? Kay sa yuta man gud na sa syudad. No, so I think they will have to abide by that. Isanong na sila ni sugot na sila sa offer po. So kanang on concept okay na sila. Wa pa kakuha og kumpirmasyon ang LTO ug ang BFP mahitungod niini. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.